Hello, maayong adlaw sa tanan ug karong adlaw di ay ang ikawalo ka bulan ug 8 ka adlaw namo diri sa Canada. Ug karon akong isaysay ang among unang international travel. We are a family of 3 di ay nga na-approve sa among application for Canada. Pareho di ay mi sa ako ang bana nga wala experience to travel abroad. Ang amo lang yung gisaligan ang traveling mercy sa Ginoo ug mga coaches namo nga akong mga igsuon sila Joanne ug Juvie. Sa dili pa ko mopadayon, gusto lang nako nga gamiton ni nga pribilehiyo aron sa pagpasalamat sa akong mga dugay nang nakauban ngadto sa Pilipinas. Unang-una mapasalamaton kaayo ko sa Department of Education, ilabi na sa una nako nga station sa Agipo Elementary School, Mabini District. Dili na lang nako tagsa-tagsaon sa pag-mention ang mga pangalan, pero akong pagpasalamat sa tanang mga administrators, mga magtutudlo sa District of Mabini, ilabi na sa ako ang mga kaubanan sa Agipo Elementary School. Daghan-daghan kaayong salamat. Ug sa akong ikaduhang station, tungod kay na-transfer man ko, kay nakakita man ko sa ako ang forever nga taga Pilar District. So akong dakong pagpasalamat sa tanang mga administrators ug mga magtutudlo sa District of Pilar, ilabi na sa ako ang mga kaubanan sa Estaca Integrated School. Balik ta sa topic sa among unang travel experience padulong sa Canada. Ang among itinerary nagsugod sa Panglao International Airport. So aron makasave mi, didto mi sa balay sa ikaagaw sa ako ang bana sa Tagbilaran aron pag-finalize sa pag-impake sa amo ang mga karga. Nagpakyaw mi og tricycle padulong sa airport kay nagdaginot man lagi in town mi sa amo ang budget. So amo nang gi-check-in ang among mga luggage. Tagsa-tagsa kini og timbang tungod kay aduna lamay required nga gibug-aton sa kada baggage per person. Ug tungod kay wala man namo timbanga daan ang amo ang mga luggage, kay wala man lagi pwede timbangan dito sa balay sa igagaw sa ako ang bana, aduna mi bagahe nga nilapas sa iyahang gi-required nga timbang. So ang nahitabo gikuhaan og mga items ang maong bagahe. Ang kadto ra bagyod nga bagahe ang balikbayan box. Di maayo na ra bagyod to namo og tape. Ngud kay kinahanglan mong siya nga kuhaan, gihiwaan siya aron maabli. Maayo na lang gani nagdala ko og extra nga tape. So amo siyang gitapean og usab aron nga ma-enclose siya. Human na mo adto, smooth sailing ra ang amo ang pagbiyahe padulong sa Manila. Praise God. Pag-abot na mo sa Manila, dito ang struggle kay ngano taas kaayo ang pila sa pag-check-in. Maayo na lang gani kay naka-online check-in ko. Ang online check-in pwede nimo ma-search sa website sa airline nga imuhang sakyan. Kini importante kaayo tungod kay kinahanglan gyud nimong andamon ang mga important documents nga imong ipakita sa immigration. Kung unsa to imong gipakita sa IRCC gi-submit nga mga documents, imo to siyang i-reproduce, i-bound nimo isulod og clear book. Nagka-problema mi kamay tungod kay dito pa lang sa airline no gitan-aw na ang amo ang mga documents, gipangitaan mi og LOA tungod kay student permit ko nya. Wala namo naandam is kay lang nanginahanglan sila og LOA pod letter of acceptance sa SB minor sa ako ang anak. So akong gi-explainan nga inig-abot na namo sa Canada usa pa nako i-enroll ang ako ang anak. Tungod kay maumang pagibuhat sa ako ang usa ka igsuon nga nauna na namo. Pasalamat jud ko sa Ginoo nga nakumbinse ra gyud siya sa kadugayan. Praise the Lord kay nahuman ra gyud namo ang amo ang pag-check-in unya ang amo ang mga bagahe ikan adto na sa Canada namo ma-claim. So paghuman adto na ami mga fees nga gipangbayaran, nakalimot lang ko og pila basta dili siya moabot og 10K. Ang amo daing bound nga kwarta is $3,000 o 5,000 pesos.
Dili na siya manistel nga i-declare tungod kay less than $10,000 raman. Sa mga dalang baggage, gideklara namo nga na ay mga dried fish for consumption only. Ug pag human adto, praise the Lord, kinakaabot ra jud mi sa Incheon International Airport sa South Korea. So sa pag-abot namo na nga tulog dayon mi, nangita mi og lugar maayo gani na sila sleeping lounge. Nagpahulay mi dito tungod kay wala mi klarong tulog. So pagmata namo, nag-ilis mi og nangita mi og money changer. Ang gipailisan ang among sobra nga Philippine peso to Korean won. Ug nangita dayon mi og kananan aron mi makakaon. Pagkahuman, medyo na bored lang mi kay taas kaayo ang among oras sa layover. Imagine 15 hours nga paabot para sa among flight padung na sa Canada. Pero pag abot na sa oras, praise the Lord kay na abot mi sa Canada nga safe. Sa Canada, diri na pod ang lain usab na challenge. Tungod kay kinahanglan ka nga moatubang sa immigration. Dinhing dapit ta interviewon kanila, usa pa kahatagan og visa. Pero ayaw lang kahadlok, andama lang ang imong mga documents ug andama pud imong kaugalingon sa pagtubag sa interview. Ayaw kalimti ang pangalan sa imong eskwelahan, ang address nga imong puy-an. Ug mao ra to siya ang akong nahinumduman sa among unang international travel. Hinaot nga kini makahatag impormasyon, makatabang alang usab sa gusto nga manimpalad diri sa Canada.